Miluwat og executive order si Gobernador Gwen Garcia nga naglatid sa mga sumbanan nga sundon sa mga langyaw nga turista nga mobisita dinhi sa Sugbo. Human nakahukom ang Interagency Task Force kun IATF nga modawat na og mga langyaw nga turista ang nasud sugod karong adlaw, Pebrero 10. Ang Executive Order No. 3 gipirmahan ni Gobernador Garcia kagahapon, Pebrero 9. Moepekto sugod sa alas 12:01 sa tungang gabii sa Pebrero 10. Ubos sa maong EO, mahimong makasulod sa Sugbo ang mga fully vaccinated nga langyaw nga mga turista ug balikbayan ug dili na kinahanglan i-kwarantina sa quarantine facility. Apan kinahanglan sila magpakita og negatibo nga resulta sa RT-PCR test nga gihimo sulod sa 48 ka oras. International Certificate of Vaccination nga gikan sa ilang nasod. Apan kadtong nagikan sa mga visa-free countries nga makasuroy dinhi sa nasod sulod sa 30 ka adlaw, kinahanglan usab mopakita og travel health insurance nga nagkantidad og dili mo menos $35,000 nga coverage. Samtang ang ilang mga kuyog nga mga bata nga ubos sa 12 anyos dili na pangitaan og vaccination card. Giklaro usab sa EO ni Garcia nga bisan pa man og dili i-kwarantina ang mga fully vaccinated nga mga turista, apan mag-monitor gihapon sila sa ilang kaugalingon sulod sa 7 ka adlaw. Samtang sa Marso 1, tugutan ng makasulod nganhi sa Sugbo ang mga langyaw nga mga turista o balikbayan nga wala pa mabakunahi. Apan kinahanglan sila magpakita og negatibo nga RT-PCR test nga gipaygayon sulod sa 48 ka oras ug kinahanglan usab sila i-kwarantina sulod sa 7 ka adlaw hangtod nga mogawas ang ilang ikaduha nga swab test. Libre ang ilang swab test nga ipahigayon sa Bureau of Quarantine. Giawhag usab sila sa IATF o kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga magpabakuna og 1 dose nga Johnson & Johnson. Diin libre kini nga ipahigayon sa Department of Health sa airport. Kung magpakita og sintomas sa COVID-19 ang langyaw nga mga turista sa ilang pag-istar dinhi sa Sugbo, kinahanglan sila nga mo-report sa ilang giistaran nga hotel o accommodation establishment o ngadto sa local government unit diin nahimutang ang ilang giistaran. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.